Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Abril 4 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa kaupat nga semana sa Kwaresma. Ug nining adlaw nga Biyernes ako gayong nga pagtimbaya sa tanan nato nga naminaw karon, naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila usab nga naglantaw diha sa FB Live sa FB page sa GXDD. Mayong buntag kanin tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tuang mga silingan nga mga ang probinsya sa Zamboanga del Norte nga ang diocese mao ang Diocese of Dipolog, uban sila ang obispo si Bishop Severo Caermare. Sa probinsya sa Lanao del Norte nga ang Diocese of Iligan, uban sa ilang obispo si Bishop Jose Rapadas III. Sa usab diha sa Lanao del Sur ang prelatura sa Marawi, uban sila sa ilang obispo nga si Bishop Edwin de la Peña, ug sa probinsya sa Zamboanga del Sur ang Diocese of Pagadian nga anaa na gid sila bag-o nga obispo nga gi-announce ni adtong adlaw nga Miyerkules sa alas 6 sa hapon ug alas 12 sa udto didto sa Roma. Busa sa Diocese sa Pagadian, congratulations niining gran notisya, dako kayo nga balita, pero balita nga puno gyud kaayo sa pagmaya nga sulod sa 15 ka bulan no nga anaa na gyud bag-o nga obispo ang Diocese sa Pagadian, walay lain kundi si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner nga pari siya nga diocesano gikan sa Diocese of Daet. Busa sa probinsya sa Lanao Zamboanga del Sur sa Diocese sa Pagadian, congratulations tungod kay anaa na gyud bag-ong napili nga obispo si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner. Wala pa gi-announce ang date kung kanusa ang iyang episcopal ordination ug usab ang canonical possession sa diocese muna nga nining panahona. Padayon ta sa pag-ampo no, atong iampo ang Diocese sa Pagadian, usab ang bag-ong napili nga obispo si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner, atong iampo aron nga sa kanunay gayud na gyud ang kanatong gitawag nga pag-cooperate nato sa grasyas Ginoo. Ug aso usab nga iampo ang Diocese sa Ipil nga hinaut unta nga sila hatagan na sa Ginoo pinaagi sa pagtudlo sa Santo Papa nga maoy kinsa ang mahimo nilang bag-o nga obispo. Again, sa Diocese sa Pagadian, congratulations sa bag-o nga obispo nga gipili, gitudlo sa tuang Santo Papa. No, ang bagong obispo, usbon ako ang ngalan, Bishop-elect Ronald Anthony Timoner, usa ka diocesano nga pari nga gikan sa Diocese of Daet. Yang edad 53 years old, bata kaayo. Muna nga ato siyang iampo ug usab ang Diocese sa Pagadian. Mga igsoon ko ni Kristo nining adlaw nga Biyernes. Ako dai usab no, sa dili pa ko malimot, congratulations dai no sa Team 1 Ascenso nga sila mao ang ato ang mga delegates no sa bag-o lang natapos nga NAMRA, Northern Mindanao Regional Athletic Association. Unya ang host kay kita man diri sa probinsya sa Misamis Occidental tungod kay overall champion man matud sa balita nga akong nasagap nga akong nadungog nga first in the history nga sa maong NAMRA ang Misamis Occidental maoy nahimong overall champion. Congratulations sa mga delegates nga ning daog, especially sa mga delegates sa Team 1 Ascenso nga grabe kay kayo no, indot kayo ang mga dula. Unya naningkamot pud sila hangtod nga sila nakakuha og mga gold, silver and bronze medals. Congratulations di ay sa Team 1 Ascenso nga gipanguluan usab sa tuang pinalangga nga very hardworking governor, Attorney Henry S. Uwaminal Sr. Usab sa iyang mga kauban diha sa pagpangalagad sa tuang pinalangga nga probinsya ang Misamis Occidental.
Nga igsoon kada ni Kristo nining adlaw nga Biyernes ang atong ebanghelyo atong kutluon. Sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini misuroy sa Jesus sa Galilea, dili siya buot musuroy sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo digto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayon na hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tawo sa Jerusalem ingon, dili ba mao kini ang ilang buot patyon? Tan-awa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan apan walay nagsultig bisag unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kinasayod ang mga pangulo nga siya mao ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas wala masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod, tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo sa Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila bagayod kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot, ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya, ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay makahimo nini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ngaigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsoon ning adlaw nga Biyernes, Abril 4, 2025, ikaupat nga semana sa Kwaresma, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 7, unya versikulo 1 hangtod sa 30. Din atong nadungog nga ana ay mga plano nga dakpon si Jesus tungod sa iyang mga gipangsangyaw, tungod sa iyang mga gipangtudlo, especially nga naiskandalo kayo ang mga Hudiyo tungod kay gihimo man ni Jesus nga equal sila sa Dios nung Amahan, ug tungod niini gimura gipakita ni Jesus, well kini usab perspective sa mga Hudiyo nga si Jesus tungod kay same level raman siya sa Amahan, so gipakita ni Jesus matud sa perspective sa mga Hudiyo nga siya Dios. Ug tungod niini dili kadawat ang mga Hudiyo, na eskandalo sila nganuman side beta nga ang mga Hudiyo monotheism biya na sila, bot pasabot nga sila nagtuo sa usa ra ka Dios. Unya sila nagtuo nga wala pa gyud moabot ang Mesiyas. Mao nang hangtod karon no, as to the present day, ang mga Hudiyo naghulat gyapon na sila nga moabot ang Mesiyas. Mo na nga sila na eskandalo sila sa giingon ni Jesus ug gumikan sa ila ang pagka-scandalized sa giingon ni Jesus, nagtinguha sila nga dakpon ug patyon si Jesus. Kay alang kanila si Jesus nahimo man siyang blasphemous alang kanila. Kay gipaka-level man ni Jesus ang iyang kagalingon isip usa ka Dios. Pero kini sa tuwa mga igsoon dili man ni sa eskandalo. Nganuman kay kini usa man siya ka divine truth. Kung moingon tag divine truth, usa ka kamatuoran nga gipadayag ni Kristo. A truth revealed by Jesus Christ. Unsa man nga siya Ginoo gayud. So alang sa mga Hudiyo sila maiskandalo, pero alang nato mga Kristiyano, mga sumusunod ni Kristo, dili kita angay nga mga maiskandalo nga atong mabasa sa Biblia, atong madunggan sa gipangtudlo sa atong Santo Papa, mga kardinales, mga obispo, mga kaparian, especially sa Santos nga misa, nga si Jesus Dios gyud siya. Muna kini dili ta angay nga maiskandalo nga si Jesus Dios. Kay si Jesus tinuod man gid siya nga Dios ug tinuod pod siya nga tawo. Siya man ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ang God the Father, the first person, God the Son, ang second person ug ang third person, ang God the Holy Spirit. Third person but they are one God. So dili ta angay nga maiskandalo niya na nganuman kay dili man ni tumo lang sa tawo. O kini usab dili man ni siya bunga sa rason sa tawo, kanabang bunga sa imagination sa tao. But first and foremost, kani siya is a fundamental truth revealed by Jesus Christ. Ipadayag ni Kristo. Ug sanglit ipadayag man ni Kristo, kini siya tinuod gayud. Nganuman, kay dili biya na musulti si Kristo og bakak. Di ba? Dili man na musulti si Jesus og sukwahi sa unsay kamatuoran. Atong mabasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 14, versikulo 6, unsa giingon didto? Ingon si Jesus, ako ang kinabuhi, ang kamatuoran.
ug ang dalan. So sanglit miingon man sa nga siya ang kamatuoran, so kung musulti siya bakak, dili gid siya mahimo nga posible. Kay kani siya sukwahi man sa iya ang nature, isip mao ang kamatuoran. So mga igsoon, dili ta angay nga mga maiskandalo nga si Jesus tinuod gayud siya nga Dios o si Jesus tinuod gayud siya nga tawo. Ang mga Hudiyo na iskandalo tungod kay dili sila makadawat ug tungod kay dili sila makadawat, unsay rason nganong dili pa sila makadawat? Tungod kay sila hangtod karon naghulat gyapon sila sa pag-abot sa Mesiyas nga maoy muluwas kanila. Apan kita puno kita sa kalipay nganuman kay ning abot na ang Mesiyas sa Jesus ang ato nga manluluwas. Ug gani sa 2 weeks from now, no, sa 2 ka semana sukad karon mosulod naman kita sa ginatawag na tuog Holy Week. Di ba? Holy Week nga ato ang handumon ang pagpasakit, kamatayon ug pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang Mesiyas nga may mihatag og kaluwasan dinhi kanato sa tibuok tanan nga mga tawo nga anaay paninguha sa paghinulsol sa ilang mga sala. So muna ang unang punto mga igsuon nga kani gipadayag gayud sa atong ebanghelyo nga si Jesus Dios. Ang reaksyon sa mga Hudiyo na iskandalo ug tungod niini gusto nilang dakpon og patyon si Jesus. Apan kita dili. Nganuman kay kita mga Kristiyanos man ning tuo man ta ni Kristo. Ang atong reaksyon sa pagka-Dios ni Kristo dili nga kita maiskandalo. Apan kini unta makapalawom sa atong pagtuo. Kay kita nagtuo man ta kang Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios nagpadala sa mahan ginis kalibutan ug sa kinsa katong mutuo kaniya anaa gayoy kinabuhing dayon. Ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo nga nindot kayo nga gi-mention sa atong ebanghelyo kaniging sa katapusan. Lawom gid alang kanako nindot kayo ni nga atong pamalandungan, no? Kay mingon dinhi nga unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan walay makahimon ini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Kini nagpakita na biya kanato mga igsoon ko ni Kristo nga ang tanan gid nga mga butang naagid sa panahon aron siya mahitabo. Sama ni ini si Jesus nananagod siya sa, di ba, gi-mention din here nga si Jesus wala si miadto sa Judea, sa Galilea siya tungod kay kumuadto siya sa Judea kay ang mga kadagkuan sa Hudiyo dito gusto mo siyang patyon mo sa mao na nga miadto siya sa Galilea. Pero sa pag-adto niya dito sa templo sa Jerusalem, wala bisan nagpasaya-saya nganuman kay matud dinhi kay mo lagi daghan ang gustong mudakop kaniya o mupatay kaniya. Pero taliwala niini kay nagtudlo man si Jesus sa templo, sabot pasabot nga open gid siya sa tanan. Kung kinsa katong mudakop kaniya, pwede gid guys ang mahitabo. Pero gi-specify, gi-mention din sa ebanghelyo nga walay mudakop, wala gitugot nga mudakop nganuman kay wala pa moabot ang iyang panahon. Indot kay mga igsoon ko ni Kristo. Tungod kay kini, balik ko na kung nagtudlo ka nato sa usa ka nindot nga kamatuoran nga ang tanan anaa gid sa iya ang saktong panahon aron siya mahitabo. Mo sa mga igsoon nindot ni nga pahinumdom ka nato. Especially bitaw karong panahon nga anate mga gipang-ampo, no? Nga wala pa bitaw nahatag, wala gihatag sa Ginoo, atay gustong mahitabo nga wala gitugot sa Ginoo. Well, ang mga pulong sa ebanghelyo naghatag kanato og lamdag katin-aw nga wala kini siya nahitabo tungod kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Kini nagpalawom sa tong paglaom. Karon year of hope man karon, no? 2025 Jubilee Year of Hope nga dili ta kawad-an sa paglaom kay kining atong mga gipang ampo, no, gipangayo sa Dios moabot ra gid ni. Pero sa iya ang panahon. Kay matud pa sa ebanghelyo kani wala nahitabo tungod kay wala pa man moabot ang iyang panahon. So mga igsuon, padayon ta, di ta angay mawad-kawad-an bitaw sa kani bitawng hope, no? Dili ta angay nga ma-hopeless tungod kay kana nagpahinumdum kanato ang mga pulong sa ebanghelyo nga ang tanan anaa gayoy iyang panahon. Kung ato kaning i-relate karon sa nitabo sa tuwang nasod, no, ilabi na ang sa nakagubot kayo, sige may kagubot ni atong nasod panahon sa election, no, gubot magi kaayo. Siguro kani bitong nahitabo nga gidakop
si Tatay Digong, no, ang former President Rodrigo Roa Duterte nga gidakop sa ICC. Makaingon po ta nga gitugot pud sa panahon. Well, dili aron nga kana siya kuan ba sana kung sa Tagalog pa mabulok sa kulungan, dili aron nga iya ang i-prove pud ang iyang kaugalingon nga hinlo siya kay sayod man ta pod sa panahon nga siya maong presidente, daghan gayud siya nga nabuhat, especially gid sa pag-eradicate or kung wala magid siya na fully eradicate, pero at least nga kanibang sa mga drug addicts, sa mga drug abuse, sayod man ta niining maong kamatuoran nga dako gid siya natabang, especially sa pag-minimize or sa pag-undang. Ako sayod ko, no, dakan kog mga kaila nga sa una naagid sila, nalulong gid sila sa maong drug abuse, no, drug addict gid sila, unya side man ta kay na atong nadungog ng mga istorya pud sa palibot dakan kay ang mga drug addict, pero sa panahon ni Tatay Digong nga siya maong presidente, nangundang ng hadlok gumikan sa kana nga grabe gid siya ka istrikto kaayo, nya nindot kayo siya og kana bitawng epekto tungod kay daghan kayo ang mga kinabuhi unta nga murag na hopeless gumikan sa drug addict, pagka-addict sa drug pero nabag-o gumikan ni ini. Unya side po ta nga napod sa negative nga effect, especially sa mga killings. Well, dili man pud ta makaingon nga ang tanang killings atong panahona is extrajudicial under sa umbrella sa war on drugs. Kay kana ikinahanglan pud sa i-prove sa court, di ba? So kana siguro kini panahon nga murag gitugot na gid ba alang sa kuha, dili man gid sa ingon makaingon ta nga kabubuton, pero gitugot gid siya sa Ginoo aron pod nga i-prove niya bang ipahinlo ang iyang kagalingon, no, i-prove niya sa tanan nga wala gid siya gibuhat nga daotan. All he did during his time as president was to save our country, was to preserve, no, the human dignity and human life, and to preserve, to promote and to preserve the common good. So kini murag gitugot na gid sa Ginoo, panahon na gid niya nga mahitabo nga iya abitaw i-clean niya ang iyang ngalan, i-prove niya nga wala gid siya sala nga. Well, kung ma-prove po nga na isala, well, ato pa nang dawaton kay naman ay impending investigation. Nga tuwa lang ani is that ilang kay sa social media karon grabe kayo. Nagkagubot bitaw kay sa social media, daghan po kayo ang mga friendship nga nagaguba tungod kay naay bitaw kani dili man ni sa normal, I mean dili man ni sa bag-o, tungod kay dugay na pod panahon nga basta panahon na gani maghisgot og politika, daghan kayo mga friendship nga mga guba kay both parties have their own different point of view, nya mao hinungdan aron maguba ang friendship. Man dili ta mahimong hinungdan ang politika aron maguba ang ato ang mga relasyon atong giampingan, dugay kay na kaayo nga tuig, no. Sakit kay pamalandungon nga kana suod kayo nga amigo pero gumikan sa politika naunsa naman hinuon. So dili ang ato ani is that kana as a Christian country, di ta malimot sa pag-ampos Ginoo nga hayagan ang tanan, no, dili lang ang mga judges, dili lang ang mga mo-investigate, apil na usap si Tatay Digong hayagan nga kung naa siya nabuhat nga di maayo, well, ang kunon nga kung napo siya nabuhat nga amayo, nakita man nato unsa ang iyang nahuman isip usa ka presidente sa tuang nasod. Unya to pong iampo ang tanan nga malamdagan nga dili na angay nga magaway-away. Nahimo na ganing kay ang hinungdan ang epekto man gyud nga kita magka-divide kani magyong kapobrehon. Kung kita divided kay ta as a country, di magyud ta makalingkawas gikan sa bangag sa kaning kapobrehon. So maghiusa kita ni ini. Well, yes, naatay mga different political point of view. Unya, di pa nato kalimtan nga although naatay nagkadaiyang mga panglantaw sa politika, pero let us always uphold justice. Kay mao man ni siya ato bitawng barometer or atong sukaranan aron makapot ginato ang kalinaw kaning hustisya, especially sa nahitabo sa ato ang nasod. Well, kana siguro usa ka concrete nga application sa giingon sa ebanghelyo nga wala gitugot tungod kay wala pa nabot ang panahon. Gidakop si Tatay Digong, siguro panahon na siguro nga ayang i-clean niya ang iyang ngalan dili lang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan, sa mga nahitabo nga nakita sa pikas
nga parte sa opposition nga murag mo'y hinungdan nga nung ipasakaan sa kaso dito sa International Criminal Court. Natong iyampo na to atong nasod nga og ato kini i-consecrate sa atong mahal nga inahan, no? Santa Maria ang inahan sa atong Ginoo. Kay ang mga Pilipino, ang Pilipinas gitawag man sa Pueblo Amante de Maria. Ang usa ka nasod, usa ka pueblo, usa ka barangay, usa ka komunidad nga nahigugma kang Maria. Mo sa atong i-consecrate nato, no, ang atong nasod ngadto sa kasing-kasing ni Maria, nakita unta iyang giyahan, iyang mga anak nga di na to malimod nga karong panahon na nagkabingkil-bingkil, nagkaaway-away. Especially panahon nga hapit na gayud ang eleksyon. Kana siguro mga igsoon ang usa ka concrete kayo nga aplikasyon niini ang giingon sa ebanghelyo nga gitugot tungod kay naabot na ang iya ang panahon. Sumo na mga igsoon ang ato ang pamalandong karong adlaw, duha ka punto, no. Una nga dili unta ta maiskandalo nga si Jesus Dios, dili man ta Hudiyo, dili pareha man ta sa mga Hudiyo nga sila na iskandalo. Ang ato ang reaksyon dili maiskandalo apan kini untang pagpadayag sa ebanghelyo nga si Jesus Dios, magpalawom unta sa atong pagtuo ug paglaom ngadto kaniya nga sanglit siya Dios, dili kita niya pasagdan sa unsa man nga mga problema o mga suliran sa kinabuhi nga atong pas-anon ato nga atubangon. Ikaduha, ang tanang butang naagid sa iyang igong panahon nga gitagana sa Ginoo aron siya mahitabo. Busa dili kita kawad-an sa paglaom. Kay ang tanan nga atong gipangayo kana siya ihatag sa Ginoo, not on our time but according to the time of God. Kay matud pa ang ato ang time sa atong perspective is chronos, sunod-sunod. Pero sa time sa Ginoo, it is kairos, in God's moment. In the moment allowed by God, in the moment prepared by God. Ug kini nahitabo sa tong nasod karon, siguro mao na gini ang panahon nga siya mahitabo aron nga ang tanan malamdagan, makabot ginato ang gitawag nato og hustisya, alang dili lang alang sa usa ka party apan sa tanan nga naapektuhan nining maong panghitabo sa atong nasod. Again, padayon ta sa pag-ampo isip Christian country, di mo ta makaingon nga di ta angay mag-ampo. Ang uban moingon nga kung mag-ampo ta kung may problema, murag i-spiritualize, dili man. Kay mao man siya ang ato ang katong pinakaunang buhaton isip Christian country, isip nagtuo sa Ginoo nga ang Dios mao gid siya ang kanibitawong solusyon nini, mao mo intervene sa iyang panahon alang sa pagsulbad sa maong problema. Busa ang mga tawo nga moingon nga ay ato ning iyampo, nya moingon sila nga nag-spiritualize man ka. Well, ma-question nato kung sila nagtuo ba sa Ginoo or dili. Nganuman kay kita nga isip nagtuo sa Ginoo, mao gani pinakauna natong buhaton. Kay magani si Kristo sa ebanghelyo, before siya mobuhat og desisyon, gi-portray man sa mga ebanghelista nga siya nag-ampo. Nag-spiritualize din siya. Wala tungod kay ang pag-ampo mao man say kutay nato ngadto sa Ginoo. Ug mika niini kita malamdagan sa pagsulbad sa problema, sa pagkabot sa hustisya kung kita ana ay pag-ampo. Sumuna mga igsuon, atong pamalandong nato karong adlaw, bahin sa tong ebanghelyo nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 7 versikulo 1 hangtod sa 30. Igsoon dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios ang ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa tapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong bunga. Nga igsoon ugman usab nga kita magkatapok dinhi sa tuang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang GXTD aron malandong sa pulong sa Ginoo ug kini ato ang paningkamutan nga i-apply sa ato ang kinabuhi. Kay ang pulong sa Dios siya man ang pulong nga nagdala sa kinabuhi. Nga igsoon gud ni Kristo uban sa pangliya, before ko malimot di no, karong panahon na kay panahon naman tas Kwaresma, ikaupat naman ta nga semana, nagsugod na no ang ato ang mga confession sa matag parokya. For example, kagahapong adlaw sa hapon didto kami sa sa parokya ni Señor San Miguel sa Dakbayan sa Tanggob aron sa pagpahigayon sa parish confession. Ug niadto sa Miyerkules sa hapon didto pud mi sa Dakbayan sa Oroqueta
kay nagtabang no sa pari nga nasa didto sa Cora Parroco si Father Edgar Kanama ug sa iya ang parochial vicar si Father Ariel Igaw sa Oroqueta sa pag-administer sa Sacrament of Confession. Busa alang sa tanang nga naminaw karon, i-announce naman na sa inyo ang mga parokya unsa ang schedule mo nang atong kanabitong kini siya nga opportunity atong i-avail no ang maong nga oportunidad aron kita makadawat sa sakramento sa kumpisal, aron kita mapasaylo sa atong mga sala sa Dios o kita it is aptly man sa panahon sa Kwaresma no ang repentance. Nga igsuon kada ni Kristo uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan, kag isangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, mag-amping, o kay Dios li siempre bendiga.